Murag halos sa asod sa uska semana siguro murag kaos sa kaduha ko makaagi dire. Kani nga lugar dire kay dito sa magyapon ni pakarbon raman. Di mas dali sa dire kay murag di kay tanto traffic. Alright, good morning. So naata na sa karon diri. Unsa man rong adlaw ano? Agit diri mga kado kaning siot-siot nga lugar. Alright. Para na ato ma-upload karong buntaga. Kataso kamingaw na diriro no? Kamingaw. Nagibo. Nagkaroon kong tingklas eh. Right, sakata. Isang kanso ako ni diri. Test nato yung bike nato kay ugma ato rides ugma. Okay, karga baklubak doon ito hiwa pa madatarong diri. Eka hop, dari ta. So, Blaze area lang ta karon mga kadugong agi no kay medyo di pa kay tanto leta. So, bisa tadi para maka-video ta. Minut-minut. Okay. So kanang mga estudyante mga kadoari dyan na pero minti dari mag-agi sila para ditso-ditso na. Okay, sa unahan naaman ang kuan doon seryo National High School no. Sa unahan o Labangon Elementary. Dito Labangon. Kanang kuan Bliss. Alright. So, simentado na dyan yung lugar diri no. Puro ta na simentado na. So sa pasabong no, pasalamat jud sa ni barangay council no. Kay budgetan jud nila diri nga ma-concreting ni diri nga area. Ni nindot sad. Makita ninyo limpyo na. So mo ni mga kadoang place no. Padung gawas lagi hapon eh. Good morning. Indot karong panahon na si karon no. Murag tinaw ang langit. Okay. Sekali lagi. Tara. Dito pa. So gahapon tuod kuan man gahapon brigada o karon yung enrollment karon sa mga estudyante labi na sa mga elementary o high school brigada.
Alright, okay. So kaning nga part diri sa mga kado. So din tagyapon sa una pero minti ni mag hitak diri mga kado. Grabe jud nga kuan diri. Grabe jud diri nga kahugaw or kalapok. Sawa pa ni maayo. So karon so far na ayo na og naanay drainage ani diri. Concrete drainage or kanang mga box culvert bitaw. Pang tao sa kilid ani sa walkway nga side. Ay, pista diri una na adlaw na. Okay, pagawas na ta mga kado diri sa highway na sa Katipunan Street. Kay kita gikam ko sa Bliss. So pa highway na ta no. So good morning. Sa una mga kado bisag karon murag halos sa asod sa uska semana siguro murag kaos sa kaduha ko makaagi diri kani nga lugar diri kay dito ra magyapon ni pa-carbon raman. Di mas dali ra sa diri kay murag di kay tanto traffic. Di na sa pasag kung dili ka magdali chill ride na diri nindot ra diri. So diri sura gani murag iwan mo diri. Iwan way nang din ha murag i-close sa siguro dira for repair sa daan. So ato ta sa unahan para makakita sa mo dire ang sitwasyon dire no. O naon sa lang kaya pero basta one way ra. Dan pwede naman siguro one way. Okay dito sa lata. So one way di pwede tayo na makaagi dili lang ta para naiato kuan diri padung sa kuan sawang kaliro na ni mga kado naman na ay din ang kuan kaning buwangan so diri. Alright, so wak kumanta makuan. So kaning diri sa siguro one way ra sa ni. Ata makasugat mo na naaday. Okay, so first time pa sa to diri makaagi mga kado no. Kay murag gindalik kita na tag-agi na ato diri. Para at least maka-observe sa to no. Kasi dagan sa diri. Oro sa nakanindot diri no. Ay bago nga building diri unsa nga building nga ni. At bang diri sa lodo. Right, so nindot ang oras karon mga kado kay dili kay tanto init. Isa kay tanto murag dagumon. Sakto lang. So along the sa man Magallanes naman siguro street. Street. Okay. Magallanes Street. Tuyo lang diri makado makahimo tag. Vlog po na ni mga kado arita diri magkuan. Sports fest. Dili nga area. So naanata sa wala ka. Kanang pasil na. Ay, sorry. Alright. Pasil na ta doldo na sa mari about mga 500 meters. Naanata sa carbon proper na ta, carbon proper. Then na mismo sa to kawan. So ato lang sa permanente mga kadoy update kay murag hinay jud ang views nato karon sa YouTube mga permanente on tani para kwanta sa violation na Facebook o na Facebook ani YouTube nga murag na ato mga bati nga mga transaksyon. So abot na tani sa kuan central awa na mao na wata keplet okay pwedeng bike na ito mga kado kaya makahunat gani ni grabe pertijong kuanang kusog kumudagan sir. Okay, thank you for watching niyo tanan sa dola ta.